Dari guys. Kuandra tulura ka putahi kay lain kay ang panahon ba. Morning na tong tanan guys, di ana luto ng katuhang ginataang sabawng gulay. O di ba? Kanang kalabasa, okra o kuan, sitaw. Yan nagpa kuan ko guys kay luto ta ko pansit. Luto ng katuhang yummy pansit. Bami. Hello guys, tulura jud kaputahang na luto kay kuan kanang basin ug kanang kahit og unos ba kay gabi lagi si kasagad og unos. Nya murag half day na pud sila karon guys ni mga estudyante diri kanang eskwelahan dari sige sila half day kay murag naay mga meeting ang mga guys. Na guys. Daghan pang nangita gani. Di daghan pang nangita ya gamay ra akong gi luto. Dili ba kaya kay alas 4 kape na kuma. Alas 4 kape na kumati niya. Kusog ba kayo ang hangin sa muag hapon tukog bagyo gani. Surda ay panday. Tabian kay ka. Pangayo na tambal dia. Pwede rin mga yung tambal sa barangay. So mahipos ng ta guys kay nanay abot ng katuhang panday. Buntag ma'am. Buntag mo ma'am. So hapit na mahuman na rin ma'am sa gawas. Pas po di si Edwin. Ni Joel ma'am biag box. Guwapa na kayo ma'am. Guwapa na ko no. Kuwang na nag-design danas. Kuan katong murag lights ba? Ipapilit ra man tong lights gud diha. Aton guys man ihang project dari nang inuhuman na og paninda dari ko sa ang among duty kay na ako'y project guys kanang himuan ni sila ingana guys oh. Para paka tayan na mo sa amuhang grips kay among grips guys na kuan na dagko na saka nagsugod. Ayo day, ati day. Murag baga lagi na siya kay sa ari. Ha? 9.5 man mo may mo gingon. Pareho ra di ay. So mo uli sa ko guys kay magluto na pag para panyud to pero nas ni kong hinuon ang gipakuan. Pero ako'y magluto og gulay, sabaw ra ko gulay. Parisan og buwad. Janing palit day ko na isuroy nga isda. Ning palit ko kuan 5 ka kilo kay ang bularon. Kay gilamian sila sa hangbuwad ng mga panday, marami ang ipasud-an. Kaysa mamalitas merkado. So haratong palimpyuhan ni Nicole kay haratong panghiwaon unsa og kuan. Kay grabe bisiha guys. Kinanglan man jud ko magtrabaho guys kay sayang po nang trabaho dari nga makasweldo po ko kada buwan. Kaya arang hinaya na kadug YouTube ron tag 3 ka buwan 4 ka buwan wala jud tama ka sweldo sa YouTube kay kanang apikitas trabaho nya daghan tag buhat di ta maka-upload sige kada adlaw okay man tong maka-upload kag kada 2 ka oras kay ang uban makasweldo man sa Facebook upload 2 ka oras. So bubot pa jud ka guys. Hey guys ang napalit guys nga isda nga puwag ikog kuan sa ka kilo 5. So nin siya himunog buwad. So ani siyang pang hiwaon ron guys kay ibabad nato ni og kuan before nato sa buwad. Ana ron na siya kuha paspasan to hiwa kay so kay mag tangtang ganang kinae.
Ngayon sa kadaghanan guys, yung 5 kilos guys. Oh. Yung dalion kay labong init kay sa tanan ba. Inan ra ba ko'y bagyo, singan sa bagyo na? Upong. Upong. Mas lulo upong din nimo. Hala, birthday ng nanay ugma di ay. Birthday sa kong ugangan di ugma guys. Na nasa Hibin. KitKat, nga naman? Ha? Oh, tubag. Nga naman? Nga naman? Ha? Ano sa mga pangayo? Tubig? Pagawas na sila ganiha guys. Kay, niya. Init na mas gawas eh. Basulod balik. Ano man? Ikaw KitKat, ang uban ni mo isuon ha, di ra ba magsigihilak? Ikaw sigihilak ka. Kamaho kas isda. Kamaho isda na siya oy. Guys kay mahurot lagi among sudan lagi. Dali ko utan nang igor amo ko mag-harvest dito si kuan. Utan parisan og buwad. Napay ginisang talong sinikol isang prito ay gisag butang nga ginaling. Ano sa guys ginisang di na police garden. Ginisang talong nga ginaling parisan og buwad. Naog na dong. Matras niya na. Sura na oy. Hinay ha. Uy, ginukulord. Ada nga ano, dahili ba? Ay, til ha. Mga na si Zatanan guys, 90 kabuok. So 19 na sa kabuok guys. Basin og masakto na ni siya sa kuan, kusina o sa mga kwarto. Kay wa ni jagi kuan ang tanan ba kay basin og masubra. So manigi kuan ni 90 kabuok. Diyan naglaban na pud kay laban na pud sa mga bidsit guys kay abog lagi. Buwad ni dari mo sa pabid. Okay, init ka ajo. Gi sukod na ni Joel niya pauna ni Edwin ni mga bintana og buan nga nang pinising.